Maayong adlaw sa tanan nato mga kigsuonan diya sa Jimenez, sa atong mga kaigalaan nga naminaw ni atong Sibya o hilabi na sa atong mga kigsuonan diya sa Jimenez Eda nga gipanguluhan ni Deacon Rico Sarin. Aniya na usab kita karon sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon sa atong ikaduhang leksyon sa kurso sa korespondensya sa Congregation of Yahweh Jerusalem. Niya natong programa ang kamaturan magaluwas kaninyo. Ang orihinal nga pulong nga mga pulong sa Hebro o Grego nga gikan diin ang hinulsol o paghinulsol gihubad nagpasabot sa pagliso sa pag-usab sa direksyon. Ug ang tinuod nga paghinulsol maguyad kana kini usa ka kompleto nga bahin sa hulagway gikan sa pagkadili masinugtanon ngadto kang Yahweh ngadto sa pagka masinugtanon o paghigugma o kooperasyon uban kaniya. Ang Hebro sa sinugdan mo pictograph nga pinulungan nga gilangkuban og 22 kahulagway nga sa ulahi nahimong mga letra nga palyo o sa pagkakaron square Aramaic. Ang hulagway alang sa paghinulsol mao ang pagguba sa dalan paingon sa balay. Sa literal, wala ka magbilin bisan unsa nga balikan. Kini usa ka hingpit nga pagbag-o. Ang tinuod nga paghinulsol maabot sa hingpit nga pagkaamgo nga kita may sukol batok sa atong magbubuhat, batok sa iyang dalan ug sa iyang matarong nga balaod. Nagpasabot kini nga gidumtan nato ang atong nangaging mga sala ug ang atong kaugilingong kabubuton rebelyosong kinaayahan. Kinahanglan gayud nga kita mabungkag ug andam uban sa tabang sa atong langitong Amahan sa paghunong sa pagpakasala, paghunong sa pagrebelde o pagpasakop kang Yahweh sa tibuok natong kasing-kasing o hunahuna. Ang panahon sa paghinulsol mao ang punto sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Kung kita sa katapusan maabot sa tinuod og hingpit nga paghinulsol, kita nagpasabot sa pagbag-o sa kinabuhi. Andam kita sa matag aspeto sa atong kinabuhi sa pag-ingon, oo magtutudlo, matuman ang imong pagbuot. Sa tinuod nga paghinulsol, kita nasakit o gikapoy sa atong hakog nga mga paagi. Kita tinuod nga nagbasol sa atong mga sala o kita andam sa paghimo sa usa ka permanente nga kausaban. Dili igsapayan kung unsa ang mga sangputanan. Sa tinuod nga paghinulsol, walay pagkompromiso o paglimbong sa atong mga kaugalingon nga dili na kinahanglan nga usbon. Adunay lamang nagdilaab nga tinguha nga magmasulundon sa atong langitong Amahan o sa iyang matarong nga balaod sama sa atong katigulangan nga si Abraham. Sapagkat-on nga ang atong kinaayahan kinahanglang magsugod sa pagbag-o, usa ka mahinungdanong lakang padulong sa pagkabot sa tinuod nga katuyuan sa atong kinabuhi. Sa higayon nga atong masabtan kini, ang atong magbubuhat makasugod sa proseso sa paglalang sa iyang matarong nga kinaiya dinhi kanato. Gibuhat niya kini pinaagi sa pagbutang sa sulod nato sa iyang balaan nga espiritu
o Ruach HaKodes nga naghatag sa espirituhanong gahom nga kinahanglan sa pagbuntog sa hilabihan dinasig ni Satanas nga mga aghat nga modala kanato ngadto sa pagpakasala. Ang kasulatan nag-ingon nga mata alang sa mata o kinabuhi alang sa kinabuhi. Ang atong manluluwas nga si Yeshua wala lamang nagpasaylo sa atong mga sala, apan mibayad sa silot sa atong mga sala, pinaagi sa iyang kaugalingong kamatayon aron kita mabuhi. O kita karon iyang mga ulipon aron tugutan siya nga mabuhi, pinaagi kanato, pinaagi sa iyang balaang espiritu. Mao nga isip iyang mga sulugoon, mga alagad, ang iyang buhat kinahanglan maguna sa atong kinabuhi. The top priority of our life is His work. Lucas 17:7. Apan kinsa kaninyo nga adunay usa ka ulipon nga nagadaro kung nagabantay og mga karnero nga magaingon kaniya sa nahauli nga siya gikan sa pagkakapatagan o marika gilayon og maglingkod sa lamisa og dili ba hinuon magaingon kaniya hikaya ang iga panihapon ko og magbakos ka og mag-alagad ka nako hangtod nga ako makakaon og makainom og sa human ini makaon og minom ka. Magapasalamat pa siya ni adto nga ulipon kay naghimo sa gisugo kaniya. Nagadahom ako nga dili. Ingon usab niini kamo, kung nakahimo kamo sa tanang gisugo kaninyo, moingon kamo kami mga ulipon nga walay pulos kay gihimo lamang namo ang katungdanan namong pagabuhaton. Sa atong langitong amahan, ang atong langitong amahan dili mo dawat ni adtong kansang paghinulsol o sa lamang kapanggawas nga pagpakita din walay tinuod nga kausaban sa kinaiya. Matikdik kung unsa ang gingon ni gingon sa Elohim kay Joel. Sa Joel 2:12-13. Apan bisan pa karon balik kamo kanako sa bugos ninyong kasing-kasing og uban ang pagpuasa og uban ang paghilak og uban ang pagminatay, nagingon si Yahweh. Oo, gisiyon ang inyong kasing-kasing og dili ang inyong mga sapot og balik kang Yahweh sa nga imong Elohim kay siya maluluyon og maluluyon kaayo, mahinay sa kasuko og sa dakong mahigmong kalulot og siya naluoy mahitungod sa dautan. Ang kasing-kasing kinaiya lamang ang magbukas sa dalan ngadto sa usa ka suod og makaluwas nga relasyon uban sa atong langitong amahan. Dili ta mosulod og religion, atong sundan mo ang relasyon ngadto sa atong langitong amahan. Salmo 34:18. Si Yahweh haduol sa dugmok sa kasing-kasing og iyang giluwas ang nadugmok sa espiritu. Broken, contrite heart, broken spirit. Ang sala batok sa Elohim, siya ang magahatag sa balaod kansang hingpit nga balaod atong gilapas. Salmo 51:4. Salmo 51:4. Batok kanimo lamang nakasala ako og nabuhat ko ang dautan sa imong mga mata. Ang paghinulsol nagkalugan nga mapaidubsanon o mabungkag sa paghunahuna nga misukol batok sa buhi, balaan nga magbubuhat nga dalumtanan sa atong pagkamalimbungon, kakawangan o kahakog nga sa tinuod nga kasubo kita mudangop kang Yahweh alang sa kaluoy. Kapasayloan o sa tabang nga gikinahanglan kaayo nato aron sa pagbuntog o pagpalambo sa iyang matarong nga kinaiya. Tan-awa ang isulti ni
Job, Iyov, sa dihang iyang naamguhan kung unsa ang tinuod nga paghinulsol. Job 42:6. Busa gitamay ko ang akong kagalingon, og naghinulsol ako sa abog og abo. Naamguhan karon ni Job kung unsa siya kagamay kung itandi sa magbubuhat. Kapitulo 36 hangtod sa 41. Kinahanglan natong maamguhan nga sa wala pa ang bautismo, ang atong paagi sa pagkinabuhi mitultol lamang sa kamatayon. O karon kinahanglan maningkamot kita sa tibok natong kasing-kasing sa pagsunod sa Torah o instruksyon ni Yahweh. Tungod kay kini manual sa tao sa pagtudlo kanato sa husto gikan sa sayop. Salmo 119:105. Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagyanan. Kitang tanan kinahanglan sa katapusan makakita sa atong kaugalingon sama sa gibuhat ni Job, Iyov. Kinahanglan natong tan-awon ang atong kaugalingon pinagi sa mga mata ni Yahweh. Dili pinagi sa atong mga mata, kay pero matatama kung kita magbuot sa atong kauligong mga mata. Pinagi sa pagtuon sa pulong ni Yahweh, nagsugod kita sa pagsabot nga kitang tanan kulang kaayo sa himaya ni Yahweh. Roma 3:23. Og nagkinahanglan gayud sa iyang kapasayloan og tabang sa unsa nga paagi ang usa ka tawo magsugod sa pagbag-o gikan sa kaugalingon nga gugma ngadto kang Yahweh, gugma sa pagsugod sa pagpakita o gugma ngadto kang Yahweh ug sa silingan. Kini nga tinguha kinahanglan nga gikan kang Yahweh mismo. Ang kaayo ug kaluoy ni Yahweh magdala sa usa ngadto sa paghinulsol. Roma 2:4. Og giabusuhan ba nimo ang mga bahandi sa iyang pagkamapuanguron o pagkamainantuson ug ang kahigayunan nga iyang gihatag kanimo, nga wala mahibalo nga ang pagkamapuanguron ni Yahweh nagatultol kanimo ngadto sa paghinulsol. Ang paghinulsol usa ka gasa gikan kang Yahweh ug karon maangkon ang tinuod nga konbiktado nga kasing-kasing sa atong makasasalang kinaiya. Kinahanglang magampo kita kaniya og mangayo kaniya ni anang mahinulsulon nga kasing-kasing. Ang kadaghanan ni ining kalibutan puno sa garbo nga dili gayud sila magpaubos sa ilang kaugalingon sa paghangyo kang Yahweh nga ipakita kaniya kung unsa sila kahugaw. Nagpuyo kita sa usa ka tawhanon kaayo nga katilingban nga gusto maghunahuna sa ilang kaugalingon nga ingon maayo ang atong langit ng Amahan lamang ang makahatag niini nga kasing-kasing sa paghinulsol. Siya sa yano mingon, walay makaduol kanako gawas kon ang Amahan nga nagapadala kanako magkabig kaniya. Yakanan o John 6:44 o 65. Giyon sa pagkahibalo sa ang Amahan nagdibuho o nagtawag kaniya sa paghinulsol. Kung nasabtan nimo kung unsa ang imong gitun-an hangtod karon og mituo sa giingon sa Biblia, ang gusto nimo nga moduol sa atong Amahang retnon og gusto nimo nga moduol sa atong Amahan nga langiton og mutuman kaniya nan gitawag ka. Walay kondisyon nga pagtugyan kang Yahweh. Sa gayon nga kita maghinulsol bugos nga mutugyan kang Yahweh og maubautismuhan, ibutang ni Yahweh ang iyang espiritu o ruwak sa atong mga hunahuna. Dayon kini magsugod
sa pag-impluwensya sa atong mga paagi sa paghunahuna o pagkinabuhi. Apan ang balang espiritu Ruach HaKodesh dili mukuha sa atong kagawasan sa pagpili. Take note, dili niya tanggalon ang atong kagawasan sa pagpili. We have free choice pa rin, no? Kini dili mapugos kanato ang Ruach HaKodesh, dili mapugos kanato sa pagbuhat sa bisan unsa. Kini mugiya lamang kanato sa direksyon sa kamatuoran ni Yahweh ug maghatag kanato sa espirituhanong kusog sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Ang paghinulsol nagpasabot lamang sa pagbiya sa imong dalan o sa pagbalik ngadto sa dalan ni Yahweh. Nagpasabot kini sa pagtugyan, walay kondisyon nga pagtugyan aron mabuhi sa matag pulong ni Yahweh. Sanglit ang Biblia pulong ni Yahweh, nagpasabot kini sa pagkinabuhi subay sa Biblia. Nagpasabot kini sa bug-os nga voluntaryong pagpasakop sa otoridad ni Yahweh. Sumala sa gipahayag sa iyang pulong, siya ang atong agalon o kinahanglang unahon nato siya sa tanang butang. Mateo 10:37 hangtod 39. Ang nahigugma sa amahan o inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. Og ang usa nga nahigugma sa anak nga lalaki o babay, labaw pa kanako, dili takos kanako. Og bisan kinsa nga dili mukuha sa iyang sungkod og musunod kanako, dili takos kanako. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi mawad-an ini, ug ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplag niini. Ang paghinulsol, pagtugyan kaya kang Yahweh, dili usa ka butang sa pagtugyan sa tanang maayo. Positibo ang paghinulsol. Dili lamang kita makalingkawas sa katapusang silot sa sala. Ang dalan ni Yahweh musangpot sa dili maihap nga mga panalangin niining kinabuhi. Gugma, pakigdait, kalipay, no? Long suffering, kaaghop, no? Pagkamaluluyon, pagtuo o pagpugong sa kaugalingon. Kanang tanan munay na nindot kay nga mga butang nga atong makamtan kung kita maghinulsol. Ang tanan sa kinabuhi sa katapusan moabot sa hinungdan o epekto. Ang atong langit nga amahan dili gusto nga itugyan nato ang atong kabubuton ngadto kaniya og magmasulundon sa iyang balaod aron pugngan kita sama sa gusto ni Satanas nga panahon-naon sa usa apan panalipdan kita gikan sa sala ug kamatayon. Ang hugot nga paghinulsol wala magpasabot nga kinahanglan natong biyaan ang paggamit o pagpabili sa material nga mga butang. Ang interesado niya mao ang kinaiya nga naa nato sa material nga mga butang, bisan pa ang atong pangitaon pag-una isip atong pinakataas nga prioridad ang iyang hingharian o ang iyang pagkamatarong. Gusto niya nga biyaan lang nato ang mga butang nga makadaot ka nato, mga makadaot ka nato sa espiritual o pisikal. Ang paghinulsol gikan sa patay nga mga buhat, makapugong lamang ka nato sa pagdawat sa umalabot nga mga tunglo sa atong kinabuhi tungod sa pagsupak sa balaod sa atong langit nga amahan. Apan kumusta ang tanang nga sala nga nahimo sa wala pa ang paghinulsol? Og bisan ang mga sala nga atong buhaton tungod sa kahuyang human kita maghinulsol. Adunay usa lamang kapaagi aron malimpyuhan ang imong mga sala ug kana mo ang pagdawat sa giula nga dugo sa anak ni Yahweh, si Yeshua. Alang sa pagtangtang sa mga sala kinaadto karon og sa umalabot. Roma 5:8-9. Apan ang Elohim nagpadayag
sa iyang gugma kanato pinaagi niini nga kita mga makasasala pa ang masiyak na matay alang kanato. Labi pa gayud kay gipakamatarong kita karon pinaagi sa iyang dugo. Kita maluwas gikan sa kaligot-got pinaagi kaniya. Mga buhat 2:37 hangtod sa 38. Og sa pagkanungog nila natandog sila sa kasing-kasing og maingon kang Simon Kefa o Pedro og sa uban nga mga apostoles, mga igsoon unsay among buhaton. Og si Kefa mingon ngadto kanila, pag hinulsol og pagpabautismo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Yeshua Yahweh alang sa kapasayloan sa mga sala aron kamo makadawat sa gasa sa espiritu sa pagkabalaan. Klaro sa kasulatan nga ang dugo sa anak ni Yahweh nga si Yeshua ang nagbayad sa silot sa atong mga sala. Mao kini nga ang pagpabalik kanato sa pakigsabot kang Yahweh kuning tong pakipag covenant kang abayawe. Ang atong paghinulsol o pagtalikod sa sala mao ang pag nagpugong kanato niadtong relasyon sa pakisaad kay Yahweh, kay si Yahweh dili makapuyo sa sala. So kung di ta maghinulsol, di kita maka-establish og relationship kang abayawe, kay dili makapuyo si abayawe sa sala. Kung kita magpadayon sa tinuyo nga pagpakasala human sa hingpit nga kay balo sa kamatuoran, nan kita nagbiay-biay sa dakong sakripisyo nga gihimo ni Yeshua alang kanato og dili tinuod nga naghinulsol. Hebrehanon 10:26. Kay kon kita tinuyo nga nagpakasala human makadawat sa bug-os nga kahibalo sa kamatuoran, wala na nahibilin nga halad may tungod sa mga sala. Ang balawd ni Yahweh dili makalimpyo kanimo gikan sa sala, apan makapugong kanimo gikan sa umabot nga mga sala. Og usa ka kinahanglanon sa pagdawat sa giula nga dugo ni Yeshua alang sa kapasayloan sa nangaging mga sala. Ezekiel 18:21 ngadto sa 22. Apan ang dautan kung siya mo talikod sa tanan niyang mga sala nga iyang nahimo o magabantay sa tanan ko nga mga kabalauran o magabuhat sa hustisya o sa pagkamatarong, siya mabuhi, dili siya mamatay. Ang tanan niya mga kalapasan nga iyang nahimo, siya dili na pagahinumduman pa kaniya sa iyang pagkamatarong nga iyang nahimo, mabuhi siya. Giklaro ba ni Pablo nga bisan tuod ang dili takos nga kapasayloan sa atong mga sala, pinaagi sa grasya ni Yahweh, pinaagi sa pagtuo sa sakripisyo sa Masiyak, ang tinuod nga magtotoo obligado kang Yahweh sa pagtuman sa iyang mga balaod. Roma 3:31. Busag isalikway ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Layo ra. Sa kasukwahi among gitukod ang Torah. Sa Roma 2:13, kay dili ang mga nagapatalingog sa kasuguan mao ang matarong sa atubangan sa ilhim, kundi ang mga nagatuman sa kasuguan ang pagkamatarongon. So nagi kasuguan man ka maluwas mo na panahon nga mas legit o mas tinuod ang imong pagsunod sa kasuguan kay human na makana-justify. Kung ang pagtuo sa giula nga dugo ni Yeshua mao lamang ang paagi aron maangkon ang kaluwasan o kinabuhing dayon. Apan klaro nga ang tinuod nga pagtuo o paghinulsol gihatag lamang natong tinuod nga maghinulsol og maningkamot nga magmasinugtanon sa Torah balaod sa atong langit nga Amahan. Ang tinuod nga paghinulsol magdala og tinuod nga kausaban sa kinabuhi nga makita niadtong anaa sa imong palibot. Roma 6:1 ngadto sa 6. Unsa man ang atong igaingon? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modagay ang grasya? Ayaw kini.
kita nga nangamatay sa nangadto sa sala. Unsaon pa man nato sa pagkinabuhi niini? O wala ba kamo kay balo nga ang tanan nga mga gibautismuhan ngadto sa Masiyak nga si Yeshua gibautismuhan ngadto kaniya sa kamatayon? Busa kita gilubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga ang Masiyak gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya samahan mausab kita kinahanglan nga maglakaw diha sa pagkabag-o sa kinabuhi. Kay kung kita gitanom uban kaniya diha sa pagkasama sa iyang kamatayon, maingon man usab kita sa pagkabanhaw. Kay kita nahibalo niini nga ang atong daan nga pagkatao gilansang nasa kahoy uban kaniya aron ang lawas sa sala malaglag aron kita dili maulipon sa sala. O nindot kay ni nga sitas, no? Og dili po sa Roma 6:12 padayon nato pagbasa kay siya nga patay naluwas na gikan sa sala. Yan. Apan kung kita nangamatay uban sa Masiyak, kita mituo nga usab siya mabuhi uban kaniya kay nahibalo nga ang Masiyak nga nabanhaw gikan sa mga patay dili na mamatay. Ang kamatayon wala nay kagahom ibabaw kaniya. Kay sa iyang pagkamatay, siya namatay sa sala sa makausa alang sa tanan. Apan diha sa nga siya buhi alang sa Elohim. Ingon man usab kamo nag-isip sa inyong kaulingon nga tinuod nga patay sa sala apan buhi alang sa Elohim diha kang Yeshua. Masiyak nga atong agalon. Busa ayaw itugot nga ang sala maghari sa inyong may kamatayon nga lawas aron sa pagtuman niini sa iyang mga kailibgon. Ang balaod niya usa ka espiritu hanon nga salamin, so spiritual mirror. Diin ang usa mahimong mutan-aw aron makit-an ang espiritu hanon nga kahugaw sala. Sa una-una og sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Ang salamin dili responsable sa pagpresensya sa hugaw o sa kadaot nga mahimong ipahinabo sa hugaw. Ang gimbuhaton sa salamin ang balaod mao ang pagpakita sa hugaw aron ang usa makahimo sa usa ka butang mahitungod niini paghinulsol sa sala og mahimong mahinlo. Ug sa ingon mahimong gawas nun gikan sa mga kahadlok, gikan sa kalautan, gikan sa mga silot sa sala, gawas nun gikan sa pagkaulipon sa dalan ni Satanas. Og diha po kutob atong padayon sa simana ang atong pagtuon niini nga atong tun-an ang balaod ni Yahweh ug unsay dangatan kung atong sundon ang balaod ni Yahweh. Mo na atong sigutan sunod nga Sibya. Daghang salamat sa inyong papaminaw. Hallelujah.